Buhi siya! Ayaw! Ayaw na ka, Mama! Jinjin, huwag ka magkasabot! Sinimasok ko, Jinjin! Lakaw, Mama! Anak mo ka ba magkasabot? Girape ka ng tawanan! Di na yun ni Jinjin kama. Promise. Perla! Perla, pasok na ko! Perla! Perla! Sabihin ko! Perla! Perla, pasod na ko! Jinjin, anak! Hilingaw na kayo ko ninyo! Perla! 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 Pasod na ko, Per! Jinjin, anak! Hilingaw na kayo ko ninyo! Ay, thank you, Lord. Ito ang najud ang uwan, makapanghay-hay najud ko sa akong ilaban. Dundun, tabangi ko hay-hay sa akong ilaban, be. Pinuhon sa mga dundun, naghila ka? Sa may nahitabo ni mo. Uy, paminaw, uy, sa nahitabo ni mo. Kuan ko, natandog lang ko sa isina ganyan, dahil Gina. Nga naman di ay? Kung dinhi ka pala, dahil Gina. Makita din mo si Sir Vincent nga dito nagpasinguan, nagpatula sa uwan. Kay buot nga musud tungkol siyang kamingaw sa iyang asawa o anak. Pero wagin sa pasudlan ni Ma'am Pearl. Unya, doon nga naman sa di magpasudlo. Pasudlon ginako nga diya si Ma'am Perla suko kayo. Ang gibuhat ni Ma'am Perla dahil Gina. Gisira niya ang puta sa ilang kwarto na pang! Ano taon sa Vincent dito luoy kayo? Hala, doon kaluoy ko di Sir Vincent. Lang? Diha ro di siya sa gawas sa gate, samtang kusog kayo ang ulan. Oo, hindi Gina. Luoy kay kong Sir Vincent. Murag gikumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw ni Sir Vincent nga nagbatula sa uwan. Ako ang tasing sa pupuhon ni Gina. Kaya akong pasudlo na pan. Diha si Ma'am Perla isog kayo mo. Wa na lang kumukuan. Uy, ako sa nibuthan niya. Pero sa sunod, Gina, sa sunod nga balik ni Sir Vincent, ako bahala na ko sa mitabo. Pasudlo na ko si Sir.
makahimo ka anak dun. Sa sunod na mahitabo. Himuon ko na. Sige Don, manghay-hay sa ako, then manligo ko ikahuman. Maligo ka, Regina. Ako, Regina, wa pa siya ko kaligo. Tana, Regina, magdungan tagkaligo. Uy, pagsulo Don. Magsulo? Magjuhit lang ta, Regina. Ay ko pasuluha. Kay mingaw. Saba di hawe. Muna gisaw-saw na baliktahan. Unay tuko ni Vincent Baruela. Ngayon anak na nagkatid. Halo. Kuwang ko sa pagtuwa na. Ikaw no? Makita lang gihapon kag pagdapig sa imong amigo. Bisa nakasa na. Han, suspect pa lang. Wa pa mo konbikto. Dugay pa lang mapamatutan mo. Pero siya gid lagi naglugos. Sus pagkaway hinungdam ang mahana. Na naginot pag yung lugos sa iyong anak retarded. Maestro man ta siya. Gusto na sonde. Di ko gusto nga hantod ikaw mutamang pagduot pare Vincent. Buklan ako na ng pagsige ni mong sampit o kumpare niya. So, unsa ba? Di ko gustong hinayon nakasal ni Elmer o ni Shane. Unsa? Dili mo tingala ikaw hukom. Si Elmer ang mo desisyon. Dili ikaw, dili ako. Basta, di ko musugot nga madayon ang kasal ni Elmer o ni Shane. Babagan din ako sila. Di ko musugot mo pagkasal pa siya kang Schaefer. Papa Vincent! Papa Vincent! Ikaw na imugin Papa! Asa man Papa Vincent oy? Papa Vincent! Vincent, ikaw na imoy! Papa Vincent oy! Mayaan lang imo, Vincent! Sama ka. Mayaan man, Vincent, Papa Vincent eh! Gusto naman, Vincent, kita, Papa! Wala Papa Vincent na doktor! Day, basta manggani ko da Jinjin. Nabalaka kayong kung papa ni mo. Saon di naman siya pasudlo ni mama ni mo Perla. Noy! Ngitaon na to! Papa B! Mimingaw na, Jinjin! Gusto naman kita, Jinjin, Papa! Day, kumantan ta mahibaw dayon asa tos papa ni mo naglaroy-laroy ro. Di naman gud siya makasudi ni sa inyo. Nagkadungog ba kong istorya day nga nalutsan ako nagwarat og arrest si papa nimo. Ang ako day gidakop na tos mga pulis. Basig na priso na tos papa nimo. Vincent day. Priso! Priso, Papa Vincent! Di sugod Jinjin, oy! Di sugod Jinjin, priso, Papa! Niya day. Wa man taon tay mahimo ana inday Jinjin. Nakasa man si papa nimo. Ni angkon man sad siya nga nakasa siya. Ang balaod man inday Jinjin. Gitaon lang na to! Papa Vincent, may dugdog na! Gita ta na! Ato ta na! Di man to na mahimo inday Jinjin oy. Maglisod man ta kay butang may purot asa tos papa nimo. Ako lang aatuon, Mama Perloy! Ako ingon ngita mi Papa Vincent! Sige. Na! Sige, masunod ako. Ay,
Gusto ko ka mag-fail na may